Busy kay ko ha. Kuan na sa makipag kuan ba harot. Aray, aray lagi. Aray! Ano man is danti guys oh. Hala, saban jud karon na. Hala oh. Hala guwaps biti oh, tanawa oh, gipaak niya si Nina oh. Kay di ko niya palakwon. Di ko niya palakos bikas di man sa makasud atos git. So ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Jadi manuroy na ni si Jahang usahat. Babay na. Nga ako na di bukis kay mukis man sa good night, managkis man ako na magabi. So nagdang classmate. Dante. Ato na sa ate Dante oh. Ate daw. Ate. Sa ate oh. Oy, babay ate. Ato na. Nak babay sa Dante nak. Ni uksot din siya diri. Nalipay ko kay agahang gitanom nga limonsito aran daghana ka do sa bunga. So lipay jud ko guys basta malipay man jud ta basta atong hinagaan bitawon sa mamunga na. So mga bunga na jud ni siya na. Adto lang magdin sa mga hug guys kay bunga na jud siya na. So dari na nagibutang sa atbang, dari tapad sa tambis. So nice ka sa guys kay malipay lagi tag kabunga na lagi ta. Karon day guys ato ko pikas. Naglikay-likay lagi pugo kay Inas Dante. So matus ako sa baybay. Kay si Dante magsunod-sunod sila na ja. Maitik man sa kanang di na pa banon ja. Na may gitdad to di man siya makasud. So tara guys ato na ta sa pikas kay nalay ko daghang buhaton dadto. Kani. So mo ni siya guys anang ilaling i-assemble para magkuha og ganang isda ba. Atong pangisda ni Papa Edi. Diyan ay naghimo na rin sa taot ko sa naghimo. Para mainit. Moy kuan aman sa hagdan. Tabangan ni sa Papa Edi og himo sa pamirahon sa siya ngana. So kuha na siya guys kay man sinaw-sinaw man na maingganyo man na isda ana. Maingganyo kaon ba. Pero naman to'y mga laing kulor gud na may mga hinimo na daan nga na sa kani laing kulor man eh mo ni. Kato siya pang daghan to, dinaghan na kana pang sagong. Ito para subid man tong daghan. Mag-ikog ka. diya sa gulan og Para to sa mga ang usa ka kuan sa gulan og sa kay ngani para mo sinaw-sinaw pud siya na. Mo may gawas yun anak gag kini kulor. Diya mo ni siya kabitan og kanang taga. So ang makarelate dani katura mga mangisda kita makibaw na lang sa nang kuan na butangan na ka makibaw. Uy, Dante, di pwede ra ba kuno magkostilan ngani jud ni sa guys. Oh no, ha? Dili jud ko makipagdula nimo ha. Ako busy kay ko. Ara dili sa kaigat jud. Busy kay ko Dante ha. Busy kay ko ha. Kuan na siya makipag kuan ba harot. Aray, aray lagi. Aray! Ano man is Dante guys oh. Hala, saban jud karon na. Hala oh. Hala guwaps biti oh, tanawa oh, gipaak niya si Nina oh. Kay di ko niya palakwon. Di ko niya palakos bikas di man sa makasud atos git. Atoy ra ti daday ba man raho ko. Monas diyan, diyan ko kuanon. Uy, Ginoo ko, sao naman magpanarbaho nato ron. Sama na ha. Buhi na. Balik dire ba? Ano mo mo siya? Balik ko dito ron. Buhi lagi. Papa oh. Nicole. Nak. Tama na Dante. Tama na Dante, nagisi na na. Nagisi na. Bi, makuha taglatos bi, bunol bi. Tanawa guys oh, grabing ka. Kuano, oh, la, sige. Tipo istorya. Narbaho ko dito. Mo ni sa kanang magidahigda ko na. Anak ko sa tapad. Gusto na magtapad-tapad rami ba? Di man pwede magtapad-tapad ratang duha kay wala man tay mahimong trabaho. Gara ka. Di ko sa pangatuon sa pikas guys, manarbaho na lay ko datos. Di man sa makasud kay na may gate. Na mo ni ija.
Maak na siya na kung di pakpa ako nga awa. Hawiran ka di po niya oh. Di ko niya pala kun pa. Di kuha na gahong. Oh. Sabangin sa ko pa be. Kaya di ko niya pala kun. Di man sa makasunod datos gate. Gahapon pa ni sana kuan. Patawag ka pa ka. Tanaw lang po na, gihawiran ng kamot, oh. Wala si Ja. Mao ni si Jaka. Sobra na po ska. Oh. Munarbaho ko dagto danti kay busy ka ko mangita pa ko gaw ni ate. Mangita pa ko gaw ni ate. Tina diha ka. Tuka papa ka. Tuka papa ka. Ato papa ikaw ha. Ato ikaw papa ha. Dili matuloy ko nagtublakaw lagi ko kay na kabilat-bilat na galing ko oh. Salan ko. Ko sa pagkay mukuan ko ija ko pa ako na sinina. Hawiri sabi. Kuasa na ba? Hindi. Kau, tuka pa ka. Lako. Mahuhuan din sa mamaak. Dia dahar ka ha. Papa Idi yang masuko magudas siya guys kay dari ko speaker na may gate. Naman di kunin siya pa sudlun. Say magtago-tago ko kay grabe na siya ka kuan magsamok-samok. Sige si dari guys. Bye. Sige ka makasudas gate. So guys, madung na ko dari harang sa muka lagi sa danti. Di basag dari ko. Di man makalambing-lambing na. So, napa ko itiwasan dari guys kay naghuman kay mato ko og dalagit kay mangita ko gaon. Pero dia guys agang gipang tanong sa una, daghana ka sa buwak. Ngani dari pit sa likod. Sunog mo sa init. So guys, sa putlan kay kuan. Ang gibutangan og orchids. Na. Ang gibutangan og ngani na. Dali ang mga pangtanom nga buwak guys na mga violet na. Yung ana siya na buwak na nakang kadubuwak. So dari ni siya sa likod. So daghang kadug tanom dari sa likod pud guys. Likod ug atubangan. So, mapakitong dari guys na maninggi butang dari dia. Ani siya na nasa dalawang lagi butang Diya na ko ipakita ninyo guys kay namunga daghan og kuan. Kanang karnaba. Tuwa daghang bunga guys karnaba oh. Diya napalig siya sa ubos. Bunga siya. Nalay daghang kadung tanom dari sa likod. Nasa pislili sa likod pud ni. Diya katong gidagikan sa buhol guys na mas ang gitagaan. Kani, gikan siya sa buhol. Di ba gwapa? Liwat na guys. Bitaw di mo ko gwapa kay mo ko sigbin. Sinsa mo sang naong guys kay kuan grabe singot. Kay karon taw guys, naghuman ha panarbaho dari mulakaw ko mangita ko kuan gaon. Duha nila ka Paris. So malipay na din daghang amo dani guys naguli kana. Tiag dari pod. Kani putlulunon pa pud na. Pulunganan para na. Nindot lagi siya guys basta ipungpong nimo na. Mga tinanom nila guys na. Tapos giatbangan po na sa dari dia. So sa likod ug sa tubangan daghan kapon si sag buwak kahiliran daghan kaso.
So likod ni siya guys, likod. Sa grosis dari, di yung buwak man ni sa disniagi, wala na picture eh. So ano siyang guntingan karon kaya ano siyang tanom. So tara guys kay napakitiwasan dito magkabit pa ko og orchids. So guys ya, manangi pa pilit dari na. Nahuman ako. Nanay do kabuk na to nahuman to So kinahanglan tao bunot. Kaya wala dyan bunot at ang gamitin og mag orchids. Di ano kapagkuha anak eh. Dito sa atubangan. Ato sa gawas. Lag naman to na. Parang kontot siya ba madaghan ko. Ay, nasa kayo mabuwak mo sa mga puti mo dito sa kalawan. Indot dito na yung bulak. Daghan naman kayo dito sa atubangan. Kaya madali kay antag man sa init. Oh, ganahan na siya init. Sulod ka, Ken. Wala, sulod siya. Tubag siya dayon eh. Daghan kayo mga iring daris. Ikas. Now and then. Guys, ang mumingming liit gamay. Shush, kaliit gamay ang mumingming niya. Sige naman ni siyang awayin ko. Ano si adapt man ni... Kasi nga dali, si Ampun. Ampun. Adapt. Iampun ni si Ja. Si Ampun. Arang ka-cute, no? Hi! Kita lang siya kung anong kabira ko. Hi! Mani si Ja, guys. Ka-nice ka do siya kaya sweet ka do. Arang ka-sweet na si Ja. Uy, mahulog ka! Mahulog ka. Di ba siya pwede dala-dala to kay magsilos mo to Dante? No, magsilos si Dante, no? Magsilos si Dante. Wala na guys, init na. Init na kadug panahon, oh. Sus, grabe initan so siguro ng lawa. Ato yung kinikatira ni mong kukubi.
Ay, may tapanil katira na to ni Nicole, oh. Pero hindi banguan ba? Ha? Ayan ko ka. Ay, sus ka bating! Ay, sus ka bating-ting! Kaya dapra na siya kay bijaan na napit sa asa napitan na bijaan na eh. Kamalig ni Lotus. Hallelujah. Pagdapit ka sada. So guys, ako na rin sa bahay ni. Uwi na ko gikan na to sa anggi. Naghimo lagi ko dito ka ng kuan na ako ipang mutlan nga kahoy na doon sa ipangulungan sa magkuan ko kanang naghimo ko og kanang orchids kay kanang mga orchids bitaw diha ang ipang balhin dadto. Kaya ang ipumutang na to sa mga kahoy. Ja, guys, kay namon di ko naka-video call karon from Malay-Balay, Bukidnon. So taga Oslo bra pag kuno ni siya guys, ja si tan-aw lay kuno ni siya sa among mga vlog. Ja, yung lagi sa idol kuno kuni ja kay mahili kuno pud sa mga tanom. Ja, salamat ka ni mo ma'am. Naka-video call tag karid ja, salamat ka ja. Si Ma'am Perpetua Odiano Pirolo. Kasi maka nakaila dari sa Tanawan. So taga diri ra sa Oslo ja, daghan man ko mga viewers dari mga silingan ra lagi pud. So karon kani si Ma'am Perpetua dugay pud na siya kuno pujo dari pero dugay na pud sa nga tanan. Kay naalay ko na siya nagpujo dito sa kuan wala sa kay bawas mga kuan dari kanang mga bay, mga bag-on li kuno manang sige lagi sa subaybay sa akong vlog. Ja pag umangkon ra pud na siya dari sa among silingan, kaning priolo dari sa among silingan ja. Shout out ko si Ja. So shout out nimo Ma'am Perpetua Odiano Priolo og ni Asunta Odiano Priolo. So ijaning anak ni message na karon nga magpa-shout out ko na sila. So shout out ninyo diha guys sa Malay-Balay Bukidnon sa mga viewers diha sa Malay-Balay. Ja shout out pod ni Pritchi Ligas Quatno. So asa man kadapit diha sa kuan kanang wa man kaning asa kadapit sa inyong lugar. So napa-shout out ko si Jan. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among mga vlog. Diyan mo lagi guys karang bisihan na karon kay kanang muli lagi ang amo karong June first week sa June. Kanang daghan ka jud kog mga gipang pulungan dadto, daghan ka jud mga gipang ibot mga sagbot. Ara sa duha pa na dadto guys kanang pag sakto paglarga ni Crystal ganihan ning kuan ako. Tabok na ko na dos pikas na. Sakto na pud karon alas 11 na ja kinahanglan ko mag-edit para maka upload pud ta kay di ba sa pud nato kanang diretso-diretso upload ra kanang abuton pa nato pila ka oras para i-public nga na manang di pud dalim kaadto lagi ni mag-vlog ta. Daghang kayo salamat din ni Atin Rolina Abdullah og ni kuan ni Ma'am Bit diha sa Bitani diha sa Germany og ni Shailab og ni gwapa nga si Ansan Blanton. Nakita ko sa injuhang kuan diha kanang ijong gisak-a nga mga bundok mura si Zadari og kanang Usminya Peak. So nice ka jud ilang gitungtungan ng mga bato dito sa Hawaii. So sa Hawaii day guys, mura day pud Pilipinas daghang ka jud mga bato nga na. Ja kuan lagi guys karon manan-aw day kuron og kuan gaon pero na naman to ining misis na si Ate Perla nga ijalay ko nung tahian. Ja murag alanganin naman siguro ang tahi. So di ko makakita Ate Perla, so adjud may choice ikaw na naman mo tahi na ng ijahang gaon. So mutan-aw sa ko karon og message ra ko nimo Ate Perla og kanang makakita ko og di kay ma-final na jud nato ba kay kuan kanang malagis kanang Santa Cruzan karon bit sa 20 City ja pila na laman ka adlaw bit sa 16 na ron murag lisod-lisod siguro pud magtahi. Pero kaya ra kuno ni kay mananahi lay siya do sa kuan sa Dumaguete. So naka-remember mo guys katunay mga gis na nga ningari dari mga taga Dumaguete si Ate Perla. Si Zay mo ingan si Zay ni Mrs. na nga sa ko ni mo tahi o gaon. Insa kay murag alanganin man mo tahi pa magtahi insa wala mangita sa lamang ko karon tan-awon ha og kaya ba. Ug pila ang gaon kay sa una ning rin ko gaon ni Crystal murag 800 man to. Katong ijahang gaon sa kaan kay apil lagi po sa mga kuntis-kuntis nga na murag 800 pa to murag karon murag mahal na siguro ang gaon. So last nga patong pamili di nga maggaon lagi na sila nangita ko dito sa Dalagit na pinakabungga sa nga tanan murag 2,000 kapin to or mga 1,000 kapin ang rent kay aram naman itong kabungga nga gaon. Pero di pa tayo mga mabungga guys kanang basta lalay masuot si Crystal. Diya guys maginahinay din ko ron kay pawes ako karidot kay manarapor ako kay wa mo nakaligo ganiha kay nasa July ko dadto ja.
kasi nung baligo ko pasman nung ko manarapor laman ko mo sakay ko og series wato ko og talagit ja naplit lang mo ugma guys og makakita ba ko ron og kanang gown ni Crystal ja malagi na kanang mangita kog sadyo kay daghan la ka julong magsagala lagi kanang mag Santa Cruzan basi unhan ko manang mangita ko daan ja mo update ra ko nimo Ate Perla og di ko makakita arong adlaw basig magmitra siguro ta diha sa Dumaguete magdara ko og say sa lawas ni Crystal og di jud ko makakita og gown karon ja guys daghang kayong salamat ja kuan kanang si Tiri di ay sa update din ni Tiri di pala sa makagawas kuno karon kay ni Mrs. man sa di pa makagawas kay wala kuno ang doktor. Ja medyo mahal-mahal ra ba dito ag jahang kuan ja salamat ay ko ni Mayura nga ni tanod ni ni tanod ni Tiri kay ug duo pa lamang po guys pwede ra jud ko madali-dali jud guys bahalag mo mata ko way tugtog yan na madali-dali ra jud ko sakay pero sa man ang ladua man naon ja di pagka makadali-dali sakay wa pagkay budget mo ulig buhol kay ang pamasahe ba sa pud padung didto wala pagkay ka pamasahe man ang di jud ko madali-dali yung anto ja ni open lagi man ta to si at nga pamasahian ko ni dyan mo to nga naatras na laman pud kay kuan okay na lepon si Tiri murag kapoy ra jud siguro to murag niubos sa gidahan kuan kay malay ko to nalikod sa gibuhat sa bahay galik-lihok lagi sa dedto kay malay masugos na nay lagi dadto luwi pagkadto among inahan lang nga kasi maglihok tanan dito sa kuan malipay laman dito sa nanay guys umuli ko kay ako may maglihok-lihok dadto ja muli naman po to si Mama Alits kanang okay ra lang ito silang tanan ja basta magampo lang ta nga okay ra lang ito silang tanan pero ang kaluyan naman jud guys agahang inahan kay grabe sacrifice din ni sa mga kuan dito sa bahay mga lihikon lagi kay nay magasikaso pa sang tatay kay wala kakita dili kakita manang mura ra pug nanay og nag-alaga lagi pug mga bata kay si tatay ba sa di ba siya makakita kinahanglan pa nimo na hukaran tanan so di just nanay makabidya dadto sa bahay pero sa man naman puwita itong linanay pareho pud mi manay mga naman jud kanya-kanyang obligasyon sa atong kinabuhi ja malagi na yung comment nga daghan kuno mi kaadyon ja way nakatanod ni Tiri diyan saon man nga na may kanya-kanyang pamilya nga mga igsuon ja napi iban nga di jud makatanod kay mas importante pag ilahang gipanglakaw nga na kaysa ni Tiri pero sagdi lang guys kay na okay naman pud si Tiri di lang pasagdan sa Ginoo si Tiri so daghang kayong salamat injon tanan guys see you in my next vlog love you ug amping ug ampo tang tanan.